Daghan ang iyang gipilian nga schools within Cebu City Division. Pero pasalamat ni kay ang Pasil. Dito daw sila sa Ermita yesterday, pero lisod man ang dalan. So wala nila gigo ang Ermita. Dali siya sa Pasil. Unsa iyang purpose sa pag-visit, ma'am, sa SK? Kuan, gi-check niya ang catch-up Fridays. Catch-up Fridays. Sa DepEd na siya nga memorandum. Siya maoy nanguloan na nga ipa-implement sa mga eskwelahan ang catch-up Friday. Tungod gusto niya ma-answer ang problema sa reading sa mga bata. Kaya lisod man ang reading proficiency sa ato ang mga bata tungod sa paglabay sa pandemic ba nga wa bitaw nag-modules lang. So daghan mga bata nga di kabasa ug makabasa man gani ang uban dili kasabot sa ilang gibasa. So man na-create siya ng catch-up Fridays. Kada Biyernes taas ang time sa mga teachers nga magpabasa sa mga bata. Pero naagihapon ang ilahang lesson, pero more sila mo focus sa reading. Filipino, English, and MTB. Kay haron mag-practice pa. So nahulog nga ang kada Friday taas ang time nga makapabasa ang teacher. Nya mao na iyahang gi-check sulod sa mga classroom. Nanulod gid siya sa mga classroom dire. Ang first niya gisulod is grade 1, then isulod siya sa grade 4, then sa grade 6 and grade 3. Ya, ni kuan gid siya sa mga bata, ni explain gid siya. Sa may iyang mga kuan pag-explain sa mga bata nakadungog ka, ma'am? Wala kay ko kay diha ra man ko sa gawas. Ang teacher mo ay naa sa sulod. Pero akong gilili ang sa grade 4 na ay math. There is a grade 1 more Filipino subject ang iyang naamtan. Ni istorya ko siya. Then ang sa grade 6 wala na ko idea kay di anak ko sulayo na istorya na ko sa iyang group. Nahinabi nimo si BP personally. Yes, dali. Unsay inyong mahimo bang ko maka-share unsay inyong mga gihisgutan? Nangutan na siya unsay problema sa school. Unsay iyang ikatabang sa school. So mao to ako siyang kuanan ang mga sana kanang clamor, mga hangyo sa mga maestra. Akong gipaabot niya. So ang usa is ang healthcare sa mga maestra, health insurance sa mga maestra niya. Positive ang iyang answer kay ilan na nang gikuan daw sa Senado. Then ang salary increase niya atong building diri nga karaan ug ang usa gym Unsay planos building nga karaan? basin o i-demolish niya tukuran og School building. kay 27 years old na nato siya. Ang gym, Ang gym iya pang gipa-take note pero asay tubag kung unsa. Pero iyang gipa-take note ila pa siguro nang sabutan sa so nagkuwang og school building ang Pasil Elementary School. Dili man siya kulang, tiguang na lang ang building. So ang ako manggod kung inana delikado ba kay magabot man siya ng So gigamit nato ni karon. Gamit, oo. Gamit Unsa nga section or unsa nga year na di? 2 and grade 3. Katong pinakalikod. Grade Itong 3 last lang? nga iyang giato. Is- Grade 2 o grade 3. Do ka year. Kanya, kuan siya. 2-story, 5 classrooms. So pailain, ma'am, 10 ka classrooms. na hisgutan. Wala na. Oy politika nga. Wala. Actually, ang iyang pag-anhi, gi-instructionan gid ko sa DepEd nga dili magpahibalo sa kinsa, dili mangimbitar sa taga-barangay kay ang iyang pag-anhi is not political. It is sa DepEd. So, ang among giistoryahan within sa DepEd radio na topic. Yeah. So natingala ganito nga naog siya kay naamsad noon sikat mo to ning dispensa ko ni kat nawa ko nang imbitar because nakoy Sekreto ra ni iyang pag susi. actually Pag-visit. gisikreto niya sa community. Pero ako gipahibalo sa nako ang mga teachers kay ang pagpangandam namo sa Okay. school.
So, unsay feelings ma'am nga na-meet na nimo si BP na istorya nimo ang mga problema sa eskwelahan or Blessed. Blessed. Sagol akong feeling. Happy, excited. Nya, mas dako jud ang blessed. Makaingon kong blessed. Kay sa tanan nga eskwelahan sa Cebu City, ang Pasig iyang napilian. Nya, nakahinabi gid namo siya personally. Nya, ang mga teachers nga nagkaway-kaway na niya, iya jud giduol. So, kuan gid kay si VP Sara. Kanang sana accommodating kayo? accommodating, yes, accommodating. Approachable. Approachable. Maminaw gid siya kung unsay mga atong mga hinaing. Gid siya. Especially sa education. So, napasay natugan ba ma'am na doon na sila laing plano sa education na Murag wala. Katura gid siya kay ang iyang giingon generic. Ang among mga problema is generic. Sa tanan ko ng mga eskwelahan nga iyang giadto, same ang mga problema, same ang request sa mga teachers. Ang ko mo ako siyang giingon, yes ma'am, because that's generic yun sa DepEd. aside sa health sa insurance sa teacher, how about sa sweldo na Mauna na kuana na ko na sa nila. Usa sad ko sa akong ipangutana if there is salary increase, ila na ko nang gikuan sa Senado. Ila pang hisgutan. okay, so maglaom ta na ni sa Hopefully. senador. Hopefully. Kaya di man sad guna siya madali. Kay himuan pa man siya budget. Yan, naghan pa sila ang mga process na agian. Hopefully, at least nadungog niya kung unsay mga needs sa teachers sa field. Okay, panapos ng mensahe ma'am, unsa imong ipaabot ng mensahe sa imong mga maestra, mga ginikanan o sa atong komunidad ka? Vice Ang ako lang is agig pasalamat sa blessings nga among nadawat. Ako lang hangyo is ayuhon o implement ang Catch Up Fridays nga kuan sa gihatag ni VP Sara ngadto sa DepEd. Kay haron matabangan ang atong mga learners nga kinahanglan jud og follow up sa reading. Kay mag-unsa man ang ubang subjects kung ang reading sa bata kung ang bata dili makabasa, so useless. So mo na ang akong hangyo sa mga teachers, sa mga ginikanan, full support yun sa pagpabasa sa mga bata. Kay maog yun na kung ang gustong mahitabo ni VP Secretary of Education, VP Sara. So reading is sa may English, Tagalog, English, Filipino, ug MTB. English, Filipino. MTB is mother tongue language mo na ang Bisaya. Okay, kung asa Bisaya nga lokalidad. Asa ang bata dapita nagpuyo, like kung tuwa sa Manila, ang MTB sa Manila is Tagalog. Tagalog. Okay. Okay. First language sa bata. Okay, thank you ma'am. Sige sir. Okay. Exclusivo ni sa Brigada News FM Cebu.